Gusto naman daw itong mga pasugalan dito. Hindi na, boss. Baka na tugtong din na, boss. Wala mo kayo mga gubot dito nga nahitabo. Wala, boss. Kirang padagan, boss. Maayo. Patarungan yung nagtrabaho na nga di mapalpak. Kay kuliktahon tong mayor karon. Boss, basta kami mo trabaho. Walang labis, walang kulang. Ayaw ka bala ka, boss. Unay mo babag si mga plano. Ay kusion ang mga liog. Sige, yaga yun. Kay once ka mo palpak na itong trabaho, si mayor ni bahala ninyo. Ay kabala ka, boss. Kaya kung once mapalpak me, kami mismo mo kablit sa mga tagsa-tagsang pusil. Di ba, Tong? Sakto na, boss. Nagigaya-yaga man ko. Pero sa trabaho, seryoso ko. Boss, muna ning nga location, boss. Isa. Maniid sa takadali. Sir, positive sir. Di ba mo na gitudlo sa Intel? Wala to na to nang sulusag balik. Kaya ako sundan. Okay, move. Sige, Mayor. Kuliktahon akong kwarta. Lakaw na po karon. Boss, nice CCTV. Pag-amping. Sige, ako bahala. Ben, sa tabla sa mga to sa casino kay makuha tong kwarta kay marimit pinatuturo ni Mayor. Ulat ra sa tawag nila, boss. Ah, sige, sige. Ga! Di nakasulod! Galawgaw! Maganda mo! Kinasiduyak sa sibipot! Istingig sulod. Kaya mong sulod yun yung bala si mong ulo ron. Pagamping mo, boss! Ano, nakabalo sila nga naata dire. Isa kay rason na sila intel. Maong pag-igbat mo. Sir, tara. Sir, may kumpiyansa. Pwede sige abangan ta. Ako sa may check daan. Sige.
Ako'y bahala. Diyan lang ka kay balikom na ka. Wala na exit. Wala naman tayo gagawasan, sir. Dili makaya na diya, sir. Tara, balik ta. Makasugaton sila. Sige. Testing og lihok ron. Bungkag ng utok ni mo ron. Kasi mastermind ninyo. Kinsay nagpadagan sa mga sukal. Di ko musaba. Ngano dahil kinsanay mo? Wala kay labot og kinsabi. Basta ang maayo ni mong buhaton, mutukan na lang ka og kinsay ulo aning pasugalan. Di ka gusto mamatay. Ba't yan lang ko ninyo? Anong gibuhay pa nga ninyo? Kailangan na mo imong impormasyon. Mas maayo pa og mutukan na lang ka. Kay daghang mga kabataan na daot sa inyong mga sugal. Wa ko'y labot. Bisan pa kung saan ninyo, patyon ko ninyo, di kumutukan. Ter, gahi yun. Ay, magliyok! Taas yung kamot! Huwag di mo gusto mamatay! Upat may kabuok! Ha! Karon mo. Ana, binang upatya na lang ko ninyo. Boss! Ali dire! Kamang tuwa! Ayaw ginmog! Liyok! Kaya nag-sniper akong kauban! Kung nag-RPG ang isa! Sir, parpakta. Ayaw dami! Ayaw dyan mo! Ninye! Kaya nagkan keme! Sa mga kauban. Ako rin isa! Pinapatong na ko sila eksa pa! Tara! Dapa! Sa may kailangan ninyo sa mukha! Tama na! Surrender na galing nila. Taas mo ng kamot. Luhod! Uto-uto, mangkay mo ako na kada isa! Isa! Sir, isa!